A good part of the world today suffers from a shortage of bread. But there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ Himself, "I am the bread of life," He declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact the Vocation Directors. And ABS-CBN bring you Christ the Healer. Together with our personal intentions, we also pray for the following: for the healing of Judith Escuadro, Teresita Acantilado, Lita Manlangit, Lucy Canora, Jessie Lim, Beatriz Roble, Luz Viminda Manda, Tate Segura, Achilles Cabahog, John Lorenzo, and Ampang Ong. For the good health of Chan Chin Lam and family, Arlinda Paras and family, Nathan Thomas Ho, Neil Sailoon, Rod and Beck Senido, Torres and Glupstad family, Gina Marie Ipil Batikin, Florencio Uy and family, Juan B. Sala and family, Eddie Aya, Joan Tejedor, Leonora Padilla, Ramon Toong, and Evangelina Balila. Birthday blessings for Juan Renya and John Macias III. Thanksgiving offered by Ramon Jr. and Flor Sailoon and family. Thanksgiving also for the gift of life to Lily Gallito Seno. Special intentions of Jorge and Ethel Mailonakis, Ramona Torres, and Elma Villanueva, and also Genevieve Aznar. Blessings for all TV mass sponsors and benefactors, for the protection and safety of overseas Filipino workers, especially those who are in the Middle East, and to our soldiers deployed in Marawi. We also pray for the safety of the civilians and hostages, for the eternal repose of the souls of Conciso Go Macias, Maria Cleofe Clarin, Villahermosa Belo, Nene Licaros, Lydia Ngo, Dulce Sevillon, Bienvenido, Lilia Gamaliel, Christian, Maria Carmelita, Nathan, Pablo, Reparina, Fernando Jr., Virginia, and all souls in purgatory. Maayong adlaw nga Domingo sa tanan. Ikanapulog tulo nga Domingo na karon sulod sa tuig. Ang ganti nga giandam sa atong Ginoo sa iyang mga sumusunod, mao ang kinabuhing walay katapusan. Apan, sa luyo ni ining maong ganti, gihagit kita sa Ginoo sa pagsunod sa dalan sa krus. Si Jesus miingon, ang dili mo pasan sa iyang krus ug mosunod kanako, dili angay kanako. Sa ulugon ta kining santos nga misa, nga abli ang kasing-kasing sa pagsunod kang Kristo, bisan pa man sa mga kalisod o pagpanglutos nga atong nahiaguman karon. Come let us sing to every nation, great is our God and King. He is the rock of our salvation, lift up
samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog nining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon, nga nakalapas ako ug dakuyamo, sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuy ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsoon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Kadain sa iyang mga tao, dili sayo ka, Ginoong Diyos, langit mong hari, Diyos sa mahal, matarang sana, nagasimba
magampo kita. O Amahan, gitawag mo ang imong mga anak, aron maglakat sila diha sa kahayag ni Kristo. Luwasa kami sa kangit-ngit, ug bantayi kami diha sa kasanag sa imong kamatuoran. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa mga hari. Usa ka adlaw ni ana, si Eliseo miadto sa Sunam, diin magpuyo ang usa ka babay nga dato. Giagda siya sa babay sa pagkaon. Busa, matag-agi niya ni atong dapit, muhapit gayud siya sa balay sa babay aron sa pagkaon. Ug ang babay miingon sa iyang bana, nasayod na ako karon nga ang tawo nga kanunay moagi dinhi usa ka balaang tawo. Maghimo kitag pagapaga ug butangan ta kinig higdaanan, lamesa, silya ug suga aron nga inig-anhi niya makapahulay siya. Usa ka adlaw ni ana, mihapit ang propeta ug misulod sa lawak. Ug si Eliseo miingon, unsa may mahimo nato alang kaniya? Si Gehasi mitubag, wala siya'y anak ug tigulang na ang iyang bana. Si Eliseo miingon, tawga siyag balik. Sa diha na ang babay, si Eliseo miingon, sumad karon, magkugos ka nag-anak nga lalaki. Ang babay mitubag, dili ka na mahimo, sir. Propeta sa Dios, ayaw ako tiawi. Ang pulong sa Ginoo. Magawit ako sa kaayo sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Isangyaw ko ang imong katarong diha sa bakang katawhan. Wala ko pungi ang akong mga ngapil, ingon sa imong hibaw-an o Ginoo. Kay mingon ikaw ang akong kaluoy hangtod sa kahangturan. Diha sa langit imong gilikon ang imong kamatinumanon. Magawit ako sa kaayo sa sinati sa masadyang singgit. Diha sa kahayag sa imong nawong o Ginoo, naglakat sila. Sa imong ngalan, nagsarya sila sa tipong kadlaw.
pagkasanak sa ilang kusog ug tungod sa imong kaluoy gipayaw ang among gahom kay ang Ginoo mao ang among kaming o giyaha sa balan sa Israel ang among hari. Makawit ako sa ayo sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Magawit ako sa kaayo sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Nasayod kamo nga sa pagbunyag kanato nahiusa kita kang Kristo Hesus. Busa nahiusa kita sa iyang kamatayon. Tungod niini sa pagbunyag kanato gilubong kita uban kaniya ug miambit sa iyang kamatayon. Aron ingon nga si Kristo gibanhaw sa mahimayaong gahom sa amahan. Kita usab magpuyo diha sa maong kinabuhi. Kung namatay kita uban kang Kristo, gituhuan nato nga mabuhi usab kita uban kaniya. Kay nasayod kita nga si Kristo gibanhaw dili nagayod siya mamatay pag-usab. Ug ang kamatayon wala nay gahom kaniya. Ang kamatayon niya mao ang kamatayon sa pagpakasala. Sa makausa, alang sa tanan, ug nagkinabuhi siya aron alang lamang sa Dios. Busa, isipa ang inyong kaugalingon nga patay na sa pagpakasala, apan buhi alang sa Dios. Hiniusa kang Kristo Hesus. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, ang nagmahal sa iyang amahan o sa iyang inahan labaw kanako, dili angay kanako. Ug kadtong nagmahal sa iyang anak labaw kanako, dili angay kanako. Ang dili mo pasan sa iyang krus ug mosunod kanako, dili angay kanako. Ug kadtong mag-amping sa iyang kinabuhi, kawad-an hinuon niini. Apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton niini. Ang mudawat kaninyo mudawat usab kanako, ug ang mudawat kanako mudawat usab kaniya nga nagsugo kanako. Ang mudawat sa sinugo sa Dios tungod sa iyang pagkasinugo sa Dios, gantihan usab sa ganti nga madawat sa sinugo. Ug ang mudawat sa tinuod nga maayong tao tungod sa iyang pagkamaayong tao, gantihan usab sa ganti nga madawat sa maayong tao. Ug hinumdumi kini, kadtong magpainom bisan na lagbugnaong tubig sa labing ubos sa akong mga sumusunod, tungod kay siya akong sumusunod, gantihan
gayod. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Naay mga pulong ang Ginoo usahay nga makapahupay kanato. Sama pananglit pag-ingon niya nga ari kamo kay hupayon tamo ug papahulay kamo dinhi kanako. Pero napoy usahay nga demanding rasad kayo ang Ginoo. Napoy mga panahon nga kita makuyawan sa mga suguon sa Ginoo. Sama pananglit sa atong ikaduhang pagbasa, ningon siya, pakamatya, kamatay diha sa imong sala, aron ikaw makadawat gayud kanako sa hingpit. Lisod baya na himuon, demanding. Ang ato sab Ebanghelyo mga igsuon, demanding sad. Niingon ang Ginoo diha, kinsa katong mahigugma pa sa iyang amahan o sa iyang inahan labaw kanako, dili angay kanako. Apan unsa man gyud ang but ipasabot sa atong Ginoo na mga igsuon. Wa man siya niingon nga ay higugmaa ang inyong mga ginikanan o ay higugmaa ang ubang mga tao. In fact, niingon magani siya, love your neighbor as you love yourself. Apan kinahanglan gayud nga unahon gyud ang gugma ngadto sa Dios. Kay nganuman ang gugma sa Dios maoy modelo sa tanang gugma. Ug daghan kay tag-angay nga bantayan, ilabi na kung ang gugma nga atong pagaisgutan kanang gugma nga kalibutanon. Kay nganuman naay tulo ka letter C's nga angay natong bantayan sa gugma nga kalibutanon. Una, convenience. Kanang mahigugma ta tungod kay hayahay, mahigugma ta tungod kay naa ni siyay kwarta, mahigugma ta kay inig kamatay ani naatay hasyenda nga ibilin dinhi sa atoa. Ikaduha nga letter C, unsa man, condition, no? Higugmaon ta ka kung mauni imong buhaton kanako. Higugmaon ta ka kung ingon ani usab ka kanako. Ikatulong nga letter C, mo'y gitawag natong changing. No? Sigig paling-paling, karon lain ugma lain na pod. Hinungdan nga ang kaning gugma mauna hinuon ang mapakyas ug dili na gayud mulahutay ang mga tao sa ilang paghigugma. Mauni say trending karong panahona nga dili na mulahutay kay nahadlok naman nga mulahutay kay lagi conditional na nangita nag-convenience ug mag-ilis-ilis na changing. Apan ang gugma sa Dios at bangan pod tulo ka letter P, no? Unsay iatbang sa convenience, bisag tuod ang Dios, no? Nasayod sa atong kahuyang, apan wa niya gipangita ang kahayahay, ang naa sa iyang gugma, patience. Ha? Patient ang gugma sa Ginoo nganhi kanato. Bisag tuod makasasala ta, kapila ta matagak sa sala, but always patient ang iyang love. Ikaduha nga letter P, iatbang nato sa conditional. Unsa man, pure love. Way gipangita nga kondisyon, pure love. Ug ang iatbang nato nga letter P sa ikatulo nga C nga mao ang unsa? Changing, permanent. Permanent. Permanent love, patient love, pure love, iatbang sa love sa kalibutan nga mao ang conditional, changing, and convenient. Kung buot hunahunaon mga igsuon, dili ra ba ni siya sayon himuon, pero imposible ba? Dili sad. Maubitaw na atay mga santos mga igsuon. They are our examples. O kung ginahantag application, naa sa tong unang pagbasa. Diin, ang katubitang magtiayon, nga didawat kang Eliseo. No? Didawat kang Eliseo ang katong magtiayon. Unya, kapila na ra ba mo balik-balik siya didto? Ikaw kaha, kung nakay bisita, kapila magbalik-balik sa imong balay, di ka mapulan? Di ba? Mapulan gid kag pagpangandam. Pero ang gugma nga ilang gipakita ngadto,
Kay nasayod man sila nga kini usa ka tawo sa Ginoo, muna nga ila gihapon nga gidawat. Ila gihapon nga giako ug ila gihapon nga gipakaon. Ug maun ni ang gugma nga buot ipasabot kanato sa Ginoo. Nga andam nga mudawat, andam nga makighiuli, kay lagi ang modelo sa gugma ang Dios man. Sa atong pagpadayon ni ining santos nga misa mga igsuon, mangayo tagpangama sa atong mahal nga inahan, ang mahal nga Birhen Maria. Kapila gud na sa iyang kinabuhi mahitabo nga mura siya gipakuratan sa Ginoo. No? To the point gani nga bisag ang iyang kaugalingong anak sa Jesucristo, nakapakurat man kaniya didto sa templo niingon siya, wa ba kamo masayod nga kinahanglan akong magampo sa akong amahan ug moaris sa panimalay sa akong amahan? Unsa may reaksyon ni Mama Mary? She pondered all these things in her heart, knowing nga bisag tuod demanding ang gugma sa Ginoo, bisag tuod usahay makapakurat ang gugma sa Ginoo, pero naagi hapon siya kanunay nga nahigugma sanglit ang gugma sa Ginoo makanunayon gayud. Ug kitang mga tao bisag tuod kitang naadinhi karon maglisod tag usahay pagsunod sa tawag ni Kristo, pagsunod sa tawag sa gugma sa Dios. Hinumduman nato ang gisulti sa usa ka santos. Ingon siya, every saint has a past. Ang tanang mga kasantos na ay mga kaagi, usahay mga kaagi nga bati. But also remember, every sinner has a future. Kitang mga makasasala na atay kaugmaon. Kana kung maningkamot ta, tinabangan sa grasya sa Dios. Amen. Ato karong baguhon ang atong pagtuo, tanan, nagatuo ako sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, nga makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya, aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa mga igsoon ko diha ni Kristo, gitawag kita nga mahimong gawas nun. Magampo kita sa atong Amahan sa langit, nga magpadayon kita pagtubo diha sa kagawasan, ug moingon kita, Ginoo, dungga kami nga nangamuyo kanimo. Ginoo, dungga kami nga nangamuyo kanimo. Nga ang atong simbahan, dili unta mabilanggo sa sistema sa gahom ug bahandi, kundili mahimong mapaubsanon ug maalagarong simbahan, nga gawas nun alang sa Dios ug sa katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga pangulo sa kanasuran, maningkamot sa pagpatunhay sa matuod nga kagawasan ug kalinaw, aron ang mga lungsuranon magpuyo nga malinawon. Magampo kita sa Ginoo. Nga maangkon unta sa tanang katawhan, ang kagawasan gikan sa pagkaulipon sa pagpakasala, ug maningkamot sa pagbago sa kaugalingon. Magampo kita sa Ginoo. Nga niining tuig sa parokya isip kay usahan sa mga komunidad, ang mga ginikanan mag-agak sa ilang mga anak ngadto sa pagtubo isip mga matuod nga mga Kristiyanos. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang sulgoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay nga may kunsad kang Kristo, makabaton na sa hingpit nga kagawasan dito sa langit.
Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoong Dios, himua kaming tinuod nga gawasnon aron mapadayon namo ang pagtuman sa imong plano alang sa hustisya, kalinaw ug kagawasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mga igsoon, pagampo kamo nga akong inyong sakripisyo, dawaton unta samahan nga makagagahom sa tanan. O Ginoong Dios namo, pinaagi sa imong mga sakramento, gihatagan mo kami sa gahom sa imong grasya, nangamuyo kami nga kining misa, magtabang unta namo sa makanunayon nga pagalagad kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagibayaw sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang matano. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Ang ayog matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatako sa pagpakataw gikan ni Maria nga Birhen, nagpasakit siya sa krus, ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon, ug sa iyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pagahawit. Santo, Santo, Santo.
Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mong Espiritu, aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug miatag niini, ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo, ugalang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usabang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluyi kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan, atong gamito ng mga pulong nga gitudlokan nato sa atong manunubos. Amen.
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita tang panaginig suunay. Panagdaay. Kini mao ang kordero sa Dios, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo.
magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia ug pagkalawat magpaambit unta kanamo sa imong kinabuhi ug magtabang kanamo sa pagdala sa imong gugmanganhi sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Pag-ampo alang sa masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtud sa pailog diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gapili siya aron mahimong santos. Ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo, alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Atong ipaabot ang atong mga pasalamat sa tanang mga ningtabang aron atong mahatod kining santos nga misa nga atong gihalad alang sa mga masakiton. Sa atong mga lectors, altar servers, Eucharistic ministers, television crew, ug kaninyong tanan nga ningtambong karon, daghang salamat. Salamat sab sa atong Mass Presider, si Reverend Father Andre Ventanilla, ang atong choir, ang Kanta Sugbo Chorale, ang mga pilgrims, ang Crusaders of the Holy Face of Jesus, Metropolitan Cathedral of Cebu, ang atong mga offerer, sila si Anon Atega o Dr. Elaine Gallito. Alang ni adtong gustong mutabang aron atong mapadayon ang paghatod sa santos nga misa alang sa mga masakiton, ipadala lang ang inyong mga donasyon sa Daughters of St. Paul. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Nahalad ng misa dadang kalinaw ug gugma ni Kristo.